Hello guys, once again ako si Nini Gargar. Matag na po ninyo og horoscope or kapalaran, no? Karon ang uban nangaligo na sa dagat, no? Nag-beach na. Awa wara-wara, naglaag-laag sa mall, sa lain-lain nga nindot nga lugar, or nag-Jollibee, or nag-McDo, or nagmang inasal, mamang gyud guys, basta Sunday maglingaw mo gyud ta, no? Ako ba namutong? Ako guys, nakapako diri sa hotel. Mao pa lagi paghuman ako limpyo guys. Kalat ba? Wala ko na rin. Weekend ramang ko mang limpyo. Pero usay tapulan man ko guys. Dagan mang trabaho basta weekend, no? Manglaba, mag-atiman sa bisan unsa, mag-arrange, daghan ba? Hasol mo nang dili na ko maglangan guys, no? Sa dili pa na ko ipadayon ang inyong horoscope, magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for everything. Thank you for the blessings. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Ako lang remind ninyo guys, no? Wa ko mo follow sa inyong zodiac sign. No, kung saman mo na tao, halimbawa Aquarius, Virgo, no, Sagittarius, Pisces, Capricorn. Di wala ko mo follow ana guys ha, kung unsa mo na tao, unsa mo nga bulan nga na tao mo na akong ibasihan sa inyong horoscope or kapalaran, no? Kini ang horoscope karon June 16 up to 20. No? June 16 up to 20 ni guys. May tabo gyud ang inyong pangandoy sa life, no? Kung namoy mga pangandoy sa life guys, to ana ikuan nimo pangayoon ninyo ni Lord guys, no? Pangayoon man gyud dapat. Kung namoy mga pangandoy, namoy mga ambisyon, o namoy gidamko sa life, sa inyong kinabuhi, dapat pangayoon na siya ni Lord. No? Siya naman si Lord naman gyud ang nagplano sa tanan na to dinining kalibutan na guys. No? Nya, kay ako naman ko'y talent po sa horoscope. Gamay pa ko ani guys, kabalo ko. Mao nga ipadayon ako kay ang akong mama, kagamay pa ko si Adele. Kay ma-misinterpret daw. Karon nadako na ko. Ingon ako mama, sige na ga, sige na. Ipadahin, i-findings daw mi. Kaming naasa sulod sa balay. Mao na ang ganahan ni mama guys. Mao nga, bisan to na si mama sa heaven, akong ipadahin ang horoscope or kapalaran, no? So, June 16 up to 20. Ang inyong horoscope, no? Ang nataw sa January, kalit siyang nakatugkad nga kung ikaw magmalambuon, dapat himuon nimo ang tanan sa maayong paagi. Kalit siyang travel, naiswerte niya sa kalit sa laing dapit. Malipahin siya og mahimutanon siya sa ma-encounter niyang tao, mga tao, no? Ang tao singular man, mga tao, so plural, daghan. Encounter niyang mga tao. O dili niya damhon nga makadawat siya og gift, no? Mao ni ang horoscope sa June 16 up to 20. Naitaw nga mohatag niya kahimot og kalipay nga wala niya damha. Og kini gikahimot yun niya pag-ayo. Malapihan siya og memot-anon karon nga week. Kay doon na siya plano sa paglawig sa lain-laing dapit, alang sa paglambo o alang sa kalampusan. Then, February, ang kalit nga kalipay ni February, katurag yung mahimot siya sa ubang tao nga mosabot sa iyang life. Doon na siya pag-alagad apan dili usay siya makatugkad ngano ang tao doon na may mapahitason, doon ay mapalabi-labihon o doon ay abusador. Mao na ang nasabtan sa February. Ang iyang pag-alagad karon maayo apan doon na po'y tao nga unsa man toxic nga bisag giayon niya trabaho ay napo'y toxic nga unsa man mananaot.
kauban ra nas mamamarang guys, no? Kay ang mananaot daw uton imong kinabuhi og ang mamamarang suguon niya ang mga vibes nga mga mananap aron barangon ang unsa man ang mga tao nga di niya gusto nganong mamarang tungod sa inggit na guys, nganong marites tungod na sa inggit mo na ang batasan nila guys ay na lang mog tagad kay ang mga marites na ara sa palibot ang mahimong suod nimo usa na nga mo marites sa imo mao nga careful sa mga suod guys kay kana sila dili na to hibaw-an nga usa pod siya sa toxic sa atong kinabuhi, no? Din March, ang March aduna po'y pag-alagad karon. Mahimut-anon og malipayon siya karong adlaw. Malipayon siya tungod kay holiday. Og nakigbanding siya sa iyang mga sud sa kasing-kasing. Labi na ang iyang mahal sa kinabuhi tungod kay karon Father's Day, no? Ang April mahimut-anon og malipayon usab. Gusto siya nga maglulinghayo. Gusto siya moadto sa lain-laing dapit, mga mukaon og mga yummy or masasarap og magmalambuon siya tungod kay batuman niya ang tanan niyang gusto tungod sa adlaw sa Father's Day. Ang aduna po'y wag-alagad karon. Malipayon siya nga naghandom sa ayang mga suod sa kasing-kasing. Mahimut-anon siya nagdamgo sa mga maayong balita. Og mahimut-anon siya gayod sa iyang gihimo alang sa paglambo sa iyang kinabuhi aron matabangan ang iyang mga kasuod. Og labi na ang pinaka hinigugman niya nga wala gyud siya magluib. Meaning, faithful siya sa iyang gugma. Wow. Talagsara na, guys ba? Kung faithful ka sa imong gugma, mahimong dili na gyud ka ma-change. Pero ang kuan man, ma-change man gini ang bato, tao pa ka. Og naibikil, guys, ma-change yun na sa totoong buhay. Mark my word, guys. Kung ang bato or ang ice, mahimong mo melt, mahimong ma-water, mahimong ang liquid, mahimong solid, mo na ibot pasabot. Mao nga ang tao may kausaban usab. Mao nga kinahanglan nga unsa man ampo ni Lord. Si Lord ra ang masaligan, no? Trust God. Only trust God alone. No, kay ang paghigugma guys og naibikil. Goodbye. Lisod man pod nga sakitan ka, sakiton imong kinabuhi, isa ra bayat natoy kinabuhi guys. Isa ra atong kinabuhi, busa atong ampingan. Love yourself first before others. Munay giingon guys sa English. Higugmaon nimo ang una imong kinabuhi. Usa ang gugma nimo sa uban, no? No? Di ba guys? Okay, dayon sa June na ta. Ang June nalipay kay karong adlaw kay nay mga text messages na iyang gikahimuot. Malipayon siya uban sa iyang suod sa kasing-kasing og milambo siya tungod sa iyang paningkamot. Then, ang July kalit siyang nahauknol sa mga balita. Malibog siya kung sa iyang buhaton apan tungod sa iyang pag-alagad himo niya una ang maayong pagabuhaton usa pa ang lulinghayaw tungod kay ang pag-alagad sa maayo ug matarong mahimong mulambo siya og malipayon ang iyang pag-uswag sa kalit sa umabot nga panahon. Ang August do na po'y pag-alagad karon. Alanganin siya kung unsay iyang buhaton apan tungod kay kinahanglan siya mulihok, anam-anam siya nga naglingaw-lingaw sa iyang kaugalingong pangutok. Gusto niya nga magsuri sa tao nga iyang nahimong bikil, apan malibog siya unsaon pagsuri. Mao nga ang iyan na lang mao lang ang pagpakahilom tungod kay ang nahimo niya nga dili maayo
hinuon pagkakaroon lisod para sa iya apan tungod sa pag-ampo ug pag-alagad nga hatagan siyang maayong kinabuhi ug maayong panlantaw sa kinabuhi, gipangayo niya ni Lord alang sa kalambuan. Then September, ang September kalit siyang nahaknol sa mga balita. Wala siya kasayad kung sa iyang buhaton apan karon nakatugkad na siya nga kung ang tao walay klaro tungod pod kay walay klaro ang panginabuhi. No, ang tao kung mulambo, kinahanglang daghang savings usa siya mag-put up og mga negosyo ug uban pa. Dapat ang pangnegosyo kinahanglan nga kompleto ka. Na kay lugar nga imong kaugalingon, na kay kwartang daghan sa bangko, na kay mga savings sa lain-laing alkansiya, na kay mga savings sa lain-laing mga tawo na hiram ning mo kwarta, o magsugod kag negosyo kung puno na ang panudanan og nga awas-awas na kini. Mao na ang pagsugod og negosyo. Kay kung magsugod kag negosyo pinagi sa laway, walay pulos ang tanan. Kay ang kinahanglan karon daghang kwarta. Kinahanglan mag-awas-awas imong kwarta, usa pa magnegosyo kay ang negosyo nabaya po'y utang, dili kas tanan. Mao nga kinahanglan jud nga unsa man magsugod og negosyo, awas-awas ang imong bahandi ning kalibutana. Okay? Og ang October usab kalit siyang nahisagmuyo. Kay og ang tao pobre wala gyud mahimo. Dili ka lihok og dili ka travel sa bisang asang dapit. Nangurso na lang gyud siya nga magampo gyud siya nga siya mulampos o makigsuod sa kalangitan. Ano, makigsuod sa, meaning, makigsuod sa kalangitan. Prayer is the key, mamay gipasabot. Mao nga siya, nagampo nga siya, sa umabot nga panahon, mulambo o mulampos, alang sa kauswagan sa iyang kinabuhi, o alang usab sa mga suod sa iyang kasing-kasing, na? Ang November, ayaw ka goal November. Kay nag-goal ka sa mga bayranan, moabot nagkalit imong kaadunahan. Kay ang pagkaadunahan mao man na ang pangayoon nimo ni Lord. Ang mga transaksyon mo, ang uban wala pa, pero kalit kang moasinso nga wala nimo palandunga. Mga parcel of lands or parcel of lots, daghanang mobayad nga wala nimo damha sa kalit. O kini ikahimot nimo pag-ayo alang sa kalambuan o alang sa kalampusan sa panginabuhi. Og ang mga estudyante sa natawo ining November, wala siya kaay klaro sa iyang panginabuhi karon. Meaning, estudyante pa man, wala pa'y klaro. Di ba? Walay klaro kay ngano ang estudyante di baya pa na kay bulo mangitag sapi unya na makamao kung mahumana silang kurso ba sila nga nagsalikpas ilang unsa man mga benefactors or ginikanan nagsaligpas sila mao nga mga estudyante nga November dili mo kay mapahitason ngano ang mapahitason guys, no? Wala gyud pulos, labi na ka estudyante pa ka, bata pa ka. Kung mapahitason ka, walay lamian nimo. Dapat obedient is the key. Moobi ka sa elders, sa imong mga kasuod nga dili nimo suod, meaning unsa kasuod nga dili suod, mga parinti nga wa nimo ilha. Magpabilib ka sa imong life nga ikaw mo nimo na dili baya sa tanang panahon guys nindot, no? Mga kamo wake up. Ay pagpalabig ka unsa man. Ay pagpalabig ka mapataas. Mangandar ka sa imong ginikanan o amahan or mga igsuon, dili nindot nga no. Bisan pag mulambo ka, mulampos ka, walay lamian nimo og dili mapustro ang tanan nimong pangandoy sa kinbuhi nga naman tungod sa imong way nindot nga batasan. No? Ang nindot nga batasan mo nay maayo nga unsa man sumbanan, mo nay daling halinan. Halimbawa
og maligya ka gamugot ra imong dating mohangyo tong taon mahangyo ang tao nga kuan lang ni miss sa kadiha ikaw na lay mamaligya mo na ang ingon ana nga batasan dili gyud mo asinso bisan pag nakapasar ka unsa walay asinso nga naman wala may mag kuan nimo walay magpatabang kay malisang nga strike kon sa imong pagkamaldita or maldito mo na nga guys November nga estudyante, mga gagmayng bata o gagmay pa, kinahanglan nga respect, no? Respect, respeto, maunay maka hatag nimong kayon sa kinabuhi sa umabot nga panahon. O mulambo ka, og kini imong buhaton kay og sobra ka hambugira mapataas wala gi pulos kay walay lamian nimo bisan imong mga kasuod o imong mga kaigsunan kaparinten walay lamian nimo unya mo inusara na lang ka nga magpuyo nga mahasulon og walay kalipay nga moabot sa imong kinabuhi. Bosa, careful ha. Dapat nindot kagawi mo respeto sa isang isa aron mulambo ka. Walay pulos ang mapataas nga no. Walay lamian nimo og wala gyud ka ilha. Nga bisan pag nakagraduate ka, wa may lamian nimo walay may managad nga no. Tungod sa imong zaman. Kinaiya nga feeling. No? Ma-lonely na lang ka sa umabot nga panahon. Walay mo, tagad nimo, wala kay friend, wala kay kaistorya, tungon ka, striker ang imong kinaiya. Maura na guys, November no, kinanglan, mag-usab sa kinabuhi, dapat buotan, mo respetos ginikanan, og uban pang mga ancestors nimo. Okay? Muna akong pahibalaw ninyo, mga bataan noon pang November, labi na pa nga estudyante. Then December, ang December mahimutaan nun karong adlaw tungod sa iyang naangkon nga kalipay, paglaaglag og tanaw sa mga lain-laing dapit. Mahimutanon siyang malipayan apan kulang pa kini. Kinanglan siya mulambo alang sa kauswagan sa umabot nga panahon. Ayang plano kinanglan himon gayud. Ayang mga misyon tumanon alang sa iyang kauswagan dinhining kalibutan na og aron siya mahimong magmalambuon og magmalipayon sa umabot nga panahon uban sa iyang mga kasuod sa kasing-kasing. Oh guys, nahumanag ko sa akong task nga horoscope no. Og ako moingon shout out to my beautiful family, relatives and friends in the Philippines and abroad. Shout out sa planet Earth. O kini si Nini Gargar moingon goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Magandang buhay po. Mua.